Pinangutana ba ingon panyagi sa doy piki mga pagano ba daw og kadtong mga nagsunod sa pulong sa Ginoo kung pagano lang kulang piki man gyud ng mga pagano piki pod ng mga sektang gipangtukod lang og tao piki pod ng mga sekta nga ang ilang pagtulun-an nagsukad lang pod sa ilang mga kaugalingong magtutukod nga gikan sa Amerika piki na ang tinuod nga nagtuman sa pulong sa Dios kanang naa sa tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Kaya kung gawas ka sa iglesyang gitukod ni Kristo, imong gisupak ug wa nimo dawata si Ginoong Kristo og kanang iglesia mauna ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Diha ra ka makabaton, diha ra ka makadawat og tinuod nga pagtulon-an nga gikan mismo kang Kristo, wala nay lain. Sa mo nang kamo nga mga miyembro ng mga sektang nisulpot lang ipagtugod sa mga Amerikano, balhin na mo or adto na mo sa simbahan Katolika kay hapit na baya ang paghukom. So kung maabtan mong Kristo nga naa mo sa gawas, maimpierno gyud mo.